Puros nang gimuntaon sa legin taon ay. Sige kaon mo gyapon ka nambok. O kung iyapan na di siya madlok. Dili na na kuan. Kawat naman eh. Sige daw. Dala. Murag hila ba na ako? Tiyan pre, murag niya ko kaon ron. O sabi trip na karon. Kanang makakaon tag tarong ba? Ah, buto na akong tiyan ay. Saan? Tiyaw ganyan! Sa imong giingon? Puros nang gimuntaon sa legin taon ay. Ug ba mo ganang planuhan ang inana nga kanang nga ang taon magamog sagbot. Tay na ganito sa amuwa kanang mga buwak sa kalbasa. O sa may pagtuon ni mo? Hayop ta! Kaya mo, ibot ang pagkanog ko na. O sa mo gingon? Dahon sa kalbasa o kanang udlot sa kalbasa. Lame na mura na sa okra ay. Los mo, ikay kaon na may pa. May pa pagkanog ko ni mo, hipon, gina mo sila, kaon pa ko, pero kanang nga, o sa mo gingon? Udlot sa kalbasa, Oh. dahon sa kalbasa. O sa pagtuon, kanding. Mas maayaw pa kayo na kay muligon pa tong mga bukog-bukog. Ara ka na ng mga parat nga banggabok imong bukog. Tiwas ka ng bukog pre. Sa ba mo maglalis mo mga ikaw pod gaba na mo kay sige kaon mo gyapon ka nambok. Ya saman. Ay gusto niyo nga kaon mo ng mga sagbot-sagbot. Ba't na tamo dito sa buntod? Ha? Ako pre, musugot ko na pre. Oh. Pero kanang udlot sa kalbasa, dahon sa kalbasa. Kahit ka na, makatulog pa ng kuwan na niya. Tagisa na nimo. Udlot sa kalbasa. Oh. Kanang buwak sa kalbasa. Imo nang kanang murag kita sa okra pre. Lami kina siya kanang isag sahon ba. Kapag gatsoy di ay no? O mas piliyo man na nato ng ingunana nga mga utanon bitaw kay pa ano mga bukog ba dahil sa mga bukog tiwas ginay mo ang tela ng ginanang kuan pre. Kanang mga kaon nga ng mga parat gabok ginagtiwas. Kung matiis nimo, Oh. nipis na kayo. Wala gano? Sumay kayo mo ba? Ano booking? Oh, ahon na. Oh, ito na. Na gusto mo na kaon ng mga gagahi be. Ito na, bro. Ano sa bay? Gano'n na Pasko? Mao gani. Ang akong ikonsulti sa inyo ha. Kay kalbasa man atong plano. Ang udlot may posibilidad pa nga mo tagas pa siya. Oo niya? Ang duha man atong kaon ug iyang kanang iyang buwak, iyang kanang buwak. Mudag ko na mubunga pa man gina siya. Kaya nga nagpasa sa saling magkangamaw na ikaw na to. Sa dakon. Okay. Di pa pwede po ni maharbis ning ako ang mga tinanom kay Imuha. Ako imuha pa na. Hilar ko. Kuan dito nga nag. Burug-barug pa mo dito eh. balik-alig mo gani mis maglakaw tata balik-alig magmotor ni dali ra kay nung naabot sa una masakyan tog usa Karon. karon upat na gyud upat ni kabog sa kas motor nya sama na munguha ta dito nga aswayan na to kay basig Tako bitag lawas. Imo ka na diha, Choy. mga gani dagan lagi nya ang problema nagmotor-motor bisad mo ina sakpan ta sa ubang tanom nya ngadto ta pa dong nya nay motor ra nagan tayo biyaan ang motor. Ni imo ka na. Oo, ako anya unya kay naa may motor. Di biyaan ta nang pa. pabuto na sa iya da. Ambot pa sabot kali na lay mo kada. Choy, abawan ni siya lami kini sa gisalo nimo butangan mo sa dinas mga choy. Ingar ba to si Kwan? Choy Ichal ba? Siya, sige to na mababa ko ng lain daw. Imudakan ko na di Diyos Igbaw. O kung iyapan na di siya madlok. Oh. Ingon siya nung naapon ang motor na ambot mo sabot na dili niya dire. Oh, daw nagpalayo. Oh. Kani kawat ta magkuan ni ang tawagan ni. Tiga iya ba nadlok? Andak iya Choy, hadlok Choy. Pagkaroon po ko, ang tiga iya mahadlok. Unsay tawag sa inyong gibuhat noon? Unsay gitawag ana? Ha? Unsay tawag ana? Dili na ni kuan. Kawat ta man ni. Ang tiga iya sig tanaw. Ano ba taw ni agi?
Andag iya, dohaan. Agay! Tumitas mo siguro na. Iyahan eh, diretso eh. Ah, tarong ba na ay nasdapin ng uha? O kuya pa rin nagpatong. Nagpatungan ang na siya unta. Usa na itawag na ani? Kawat mo rin. Sinahak yung trabuha, bukod kurata na mga tayo mo, mga nidiri ka. Trabaho ni pare na ko, lagay sa piso. Kaya pa, usa katakla na. Abot pa sa bota na ako nitaw. Nire, kawat nila eh. Ah, di na iyahan choy. Klaro. Hindi yan rin. Tanawa, layo na kayo. Awa. Tawag. Hindi lang nga rin. Kaso ganyan, nakabutang sa sudlanan. Ikaw siya, naitaw, takla ara siya. Pasagdan na gid mi. Dali yan, nakabutang. Dali yan, nakabutang sa sudlanan eh. Nagdudod, balagyan mo. Doon na! Bahal. Yung sa iyang gisulti? Napayat na ko no. Payat siyang kabuan. Oh mga choy, natara among kuha. Gikan ni sa umang itsal ko no. Ah, Sumabay tag-iya nga masigil ako lakaw eh. Nangibot ko sabot kay bababa ng sabot ng taon. Bantog na yung kaon niya na talas 3 mga to. Okay ka nang dili na kuhan ba bantog ra kad. Dili na kuhan muha di ay. Ako na ipasul sa U-box para di minitan. Okay hadlok mga magitan. Kung sakpan. Haba. oh choy, garaon na kayo. Kaya kung sakpan palagi. Apriso eh. Gara-gara sa abot na diri no. Nakadok. Sa pag-abot dito, pinaran ha ba? Wala na uliling, di ba? Dili ito yahan di ay. Tanawa. Iya ko nung. Wagi mi kuslanan ko padong. Pagkoyok mga to, mga kuslanan. Ako lang gyapon mo padong. Oh mga choy, mag-cooking show na ko, mantika! O sunod mga choy, ilunod na ito ang atong labas! Kuman, imikos-mikos na ito kadali mga choy ha, imikos-mikos! Sunod mga choy, ilunod na ito ang atong bala sa basuka, sardinas! Kuman, imikos-mikos na ito kadali mga choy ha, imikos-mikos! Choy, atong ilunod ang atong udot sa kalbasa! Imikos-mikos na ito kadali mga choy! Imikos-mikos na ito kadali ha, kay pralami atong kaon! Sunod mga choy, ato na timplahan, magic sarap! Human batis! Human, imikos-mikos na ito kadali mga choy ha, kay pralami atong kaon later! Oh, imikos-mikos! Choy! Luto na niya atong udot sa kalbasa! Bubod na! Oh mga choy! Itik na! Wow! Grabe na kuwan eh. Hello? Masugok pala. Lawan na to. Masugok pala bubuyag. Lamiya sa imutan ng pre eh. Ako mong puyog, dapat mo. Tuhan ako pag-abot. Eh, kako na yun ba? Ay, nahan ako. Live. Wa man ta sa. Inom ko dito tubig eh. Yung pugso ng piting hanga yun. Dakan na kita nang dito sa inyo, Depre. Ang ba niya mo? Ako, ikinang kuhan eh.
Tamad mo. Kuyog mo nga to kaya kamu menguak. Aku yang yapon. Demi ribu lagi. Berapa mga coy? Laut sa ba? Inom kayo ko. Balik. Ah, kayo? Oh my God! Ready na! Woo! Og shoutout lang ko ni Engineer Inocencio GR Miscala. Salamat. Salamat sa imong sponsor no. Yung siya dali ko Angel Degree o kang Ma'am Ben Kimura o kang King Motiroyo, Richard Motiroyo o kang Vincent More o kang Mitch Francisco o kang Alendra Grisel Hugan o kang Jesper Hugan o gisa to ganang mo follow siyang page Chocobam. Salamat din sa salamat din sa paghatag sa birthdayhan Alendra Grisel Hugan. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Chin Sancho. Shoutout! Og shoutout lang ko sa kong mami nga si Aisa Monteroyo. Shoutout! Og sa akong og sa akong daddy nga si Atty. Melvin Miscala og sa iyang mga anak nga si Andy, si Marcos og si Aldrich. Shoutout! Shoutout ko ni Ricoy Pax o ni Sailura from Berlin, Germany. Shoutout! Shout out ko kang Jackie Pabli. Shoutout! Siya dali ko first sumayang o kang IBM Nasuna katong sige pa nung una kog dakog mata. Marieta, dakog mata. Shoutout! Ikaw rin gali, ngangin ko kasi ha. Og shoutout ko ni Hana Pirales. Shoutout! Imbe Sumayang. Shoutout! Og Eje Pilio, Pilio Shoutout! from Bicol. Shoutout! Og shoutout ko ni Luloy. Guwapo ko ta. Shoutout! Shoutout Luloy. Salamat! I love you too. Shoutout! Og sa wapa mag-shoutout niya. Comment lang sa comment section! Shoutout! Salamat sa inyong tanan o salamat sa inyong pagsuporta. See you this morning.